So padayon kita sa atong topic, Sacrament of Marriage. Ikaduha na ning lecture, ano? Ikatuluan sa sakramento sa kaminyon. Ang title sa atong lecture karon mao Matrimony has special graces. Na pinasahi nga grasya ang sakramento sa kaminyoon. Okay? Kintahay ang bana pag uli niya sa balay, daghang problema ang asawa, no? Pa-discourage tungod sa mga problema, mga bayronon, napay mga anak, mga problema. Tapos gabation ang usa ka bana or ang usa ka asawa og discourage nga murag gusto din siya mo surrender, no? Nga murag nagmahay nga nung nagminyo pa siya. Kaning taknaa, kining panahon nga murag ma-discourage ang bana o ang asawa, kaning taknaa ang dapat niya mahinumduman nga unsa kanindot nga ang kaminyoon di ay sakramento. Diri nga panahon nga siya ma-discourage, iyang hinumdumon, iyang i-remind ang iyang kagalingon nga ang kaminyoon di ay kaminyoon sa Katoliko usa ka sakramento. Mingon day kag unsa may labot na ko sakramento, unsa man day na. Atong mahinumduman, basta gani mo ingon og sakramento, ang sakramento muhatag kada grasya na ay grasya ni ana. Og atong mainumduman, kanunay basta sakramento, duha ka klase sa grasya ang ihatag. Grasya ang makasantos og special grace para ni ana nga sakramento. O sa sakramento sa kaminyoon, ang special grace or ang actual grace nga ihatag nini mao ang grasya nga imong masugakod ang kalisod sa kaminyoon. So, kung moabot ang panahon nga ang usa ka bana o ang usa ka asawa, iya lang hinumdumon. Iya ni nga mga panahon emergency situation kanang abi ni mo magbuwag na gid mo, abi ni mo makasurrender na ka sa pagkaginikanan. Kining taknaa mo na'y nakanindot kung kinasal kita sa simbahan. Mo na'y nakanindot kay kung ikaw nakasal sa sakramento sa kaminyoon, kay makakuha ikaw og grasya niini nga mga panahon nga lisod kaayo. Tungod daghang malimot niini nga ang kaminyoon sakramento na ay pundo nga daghan kayong grasya nga naalang na siya diha, pwede na tong kuhaon nga mga grasya kung kinahanglanon nato. Mao na'y nakanindot sa sakramento sa kaminyoon. So para sa mga magtiayon nga naningkamot nga ang ilahang pag-uban, ang ilang kaminyoon mahimong successful, no? Ang Ginoo nag-promise nga di gid niya pasagdan ang magtiayon nga naningkamot og nagampo, no? Nga sila makasurvive. Basta mangayo kaniini nga grasya, mao ni nakanindot. Pero kung ikaw dili kinasal, atubangan sa Dios, dili wala kami sulod niini nga sakramento, nag-ipon-ipon lang ikaw og nagpakasalay ka sa huwes, wala kay malauman nga grasya nga imong mahugot o mabunot o mabira sa panahon nga ikaw nang hinahanglan niini. So sa pareho sa tanan nga sakramento mga igsoon, duha ka klase nga grasya ang madawat nato. Grasyang makasantos, no? So tanan nga sakramento, bisag santalana, pagkapare, kumpisal,
bunyag, kumpirma, tagaan kaniya ang grasyang makasantos nga naa kanimo motubo. Okay? Pero walay labot niya na sa di pagpadayon ato mahinumduman dapat nga pagsulod nimo kaminyoon kung magpakasal kita, modawat kita sa ginatawag nga sakramento sa kaminyoon, dapat naa kita sa ginatawag nga estado sa grasya. Sa in English, naa kita dapat sa state of grace. Meaning, walay mortal nga sala kanato. No? Dapat nangumpisal ikaw kung naamang yung kay mortal nga sala nahimo, dapat sa wa pa ka nagpakasal, nagdawat sa sakramento, dapat nakapangumpisal ka. Dapat walay mortal nga sala. Okay? Kay for example, kung ikaw mo dawat sa sakramento sa kumpisal nga naa kay mortal nga sala ang usa kaninyo o ikaw, usa kini kadako nga sala, mortal sin. Madungagan ang imong mortal sin, sacrilege ang tawag ani. Okay? So kamo karon nga naminaw karon, palihog ko og kung unsa inyong mensahe madawat, palihog ko og evangelize. I-share kung unsa ang inyong na-learn dere. Unsa man day ng evangelization? Preaching. Ang evangelization mga igsoon, igo lang ikaw paambit kung unsa imong nadawat nga mensahe. So unsa inyong na mensahe nga dawat dere, i-share sa uban. Dili na siya dapat muundang kaninyo. No? Nya labi na gamay ra kita. No? Gamay lang kita dire, mas makatabang kung kada usa nato maningkamot sa pag-share nini. So pahibawa sila nga dili gyud magpakasal. Nga naay mortal nga sala, mangumpisal gyud. Nga naman. Kung for example, sa wa pa mo nagpakasal, nag-premarital sex na mo. Tapos wa mo nang umpisal. Nagsugod mo sa inyong kaminyoon nga walay grasya. Pangutana, kung nagpakasal mo, nya na mo immortal nga sala, ang pangutana, valid ba ang inyong kasal? Meaning, nahitabo ba ang tinuod nga kasal? Valid ba? Unsa may valid sa Binisaya gani? Lisod ko? Balido? No? So, valid. Kasabot ba mo valid sa Binisaya? Unsa ang pagkinayin ninyo? Kaya naiuban nga mga tao nga dili kasabot og valid. So, pautana, naabay kasal nga nahitabo kung naamoy mortal nga sala nagpakasal mo? Ang tubag, yes. Valid gihapon bisag mortal nga sala. Naamoy mortal nga sala. Pero, ang grasya nga gipromisa para sa sakramento, dili mo itrabaho sa inyo dili mo ipikto. Nagsugod mo sa kaminyoon nga walay partnership sa Ginoo. No, it will become most unhappy marriage. Nya, pangutana, kanus aman mo ipikto ang grasyang gipromisa kung mangumpisal na mo. Nakasal na mo, after 1 week, for example, nangumpisal mo duha, diha pa musugod og ipikto ang grasya nga gipromisa. Munang daghang kaminyoon nga mayon, ang kaminyoon papel ra man na ba? Papel. Hindi na ta magpakasal kay papel ra man na. Abi nilang papel, daghang wala kasabot ana, abi nilang papel. Daghang man lang kinasal sa pare, nagbulag man. Kay wala nakasabot. Kay naa sa state of mortal sin. Pero kung nakahibalo ka, nga ang kaminyoon, usaday ka sakramento, pagkanindot. No? Imong mapahimuslan ang gasa sa Dios. So, ang sakramento sa kaminyoon nagahatag sa iyang special grace. Grasya nga para kamo makasugakod, para mo abot mo og pila ka tuig, hantod kamo mga matay. No? Para
epektibo ang kaminyoon, para epektibo ang grasya nga motabang sa inyong kaminyoon, dapat na amoy cooperation. Among duha cooperate, dili lang kay usa lang, dapat duha gyud ang mag-cooperate, magtinabangay nga para muluntad ang kaminyoon, dili lang kay usa. Pero kung for example ang bana nimo o ang asawa nimo tulibagbag yod, no, di gid siya mo cooperate, ang Ginoo nagpromisa gihapon nga tabangan gihapon niya kung kinsa ang nagmatinud-anon. Ang asawa ba ang nagmatinud-anon? Ang bana ba? Mohatag gihapon siya og ginatawag nga exceptional graces of strength and wisdom sa usa ka nagpabilin. Way labot niya na maigsoon, ang special grace sa kaminyoon, kundi naaman tayo ginatawag na natural love. Ang natural love, pares ng atraksyon nimo pagkakita nimo sa imong asawa, ay kagwapa. Pagkita nimo sa imo, ay kagwapo. Orosahay, dili gwapa, dili gwapo. Bisag dili gwapo ang imong bana, dili gwapa imong asawa, mo naibog lang yung niya. Natural ba nga atraksyon, no? Kaya buutan siya, no? Bisag dako siyang tiyan, no? Bisag wa siyang ngipon, no? So, naibog lang yung natural. Natural nga pagka-love. Pero, kung makasal na gani mo, makadawat mo sa sakramento mo, ang special grace, iyang i-transform ang natural love into sanctifying love. So, ang imong natural love, ipasaka niya, himuon niyang supernatural. O kini nga gugma, dili lang kay natural lang, kundi mahimo na siyang langit nun nga gugma, o makasugakod kini, mas mulabaw pa kini sa physical attraction lamang o compatibility. Kay bisag unsa ka compatible ninyo, kung wa mo'y supernatural love, gugma grasya gikan sa langit, tanawa ko ng mga Hollywood stars, Hollywood actress, showbiz, perting gwapaha ang mga asawa, perting gwapuha ang mga bana, pero nganong halos walay mabilin nga magpabiling minyo, bulag yun. So, kini nga supernatural nga gugma nga ginahatag sa grasya, no? Mahimo kini siyang instrumento para kamo nga magtiayon, mahimo maglakaw paingon sa dalan sa pagkasantos. So kini di ay kaminyoon maigsoon gamito ni sa Ginoo para kamong duha mahimong santos. Dili lang ni siya kay uban-uban lang, nagminyo-minyo, nagbalay-balay mo, gamito na si Ginoo para kamong duha mahimong santos. Mahimong balaan. Dalan paingon sa langit. No? O kini nga grasya nga ginahatag sa kaminyoon, makahatag po din yung tabang sa pagpadako sa bata, pagpadako sa inyong anak. Kung unsa may mga problema nga moabot sa inyong kaminyoon, mahimo kang maayo mo desisyon sa paghandle sa mga problema nga moabot. O kini nga grasya, makahimo kanimo sa pag-adjust sa mga pagkukulang sa imong partner. Pangutana na ba'y partner nga asawa o bana nga perfect? Wala. Okay? Walay perfect. Pero sa iyang kulang, kamo maga-complement o maga-complete sa each other. No? So, ang inyong mga kapakyasan o ang inyong mga bikil kada usa, gamiton ka na siya sa grasya para ma-develop, no? Kamo mahimong paingon sa santos. Sa cross, no? Mibuga na ang grasya. Maingon si San Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 25. Ningon siya, mga bana, higugmaan ninyo inyong mga asawa. No? Sama sa paghigugma ni Kristo sa simbahan. Giyon sa paghigugma ni Kristo ang simbahan, mga igsoon, gipakamatyan niya, gihalad niya yung kinabuhi para sa simbahan. O diha na to makuan mga igsoon,
Diha nato mahinumduman nga ang Ginoo bisag sa iyang pagbitay sa krus, sa iyang kamatayon sa krus, iya gihapong gihinumduman ang kaminyoon. No? Usa sa mga rason sa pagpakamatay ni Kristo sa krus, wala labot sa pagtubos sa sala, para ang grasya mubugana para sa kaminyoon. Gigamit sa Espiritu Santo si San Pablo para sa paghatag ni ini nga mensahe nga gigamit niya pasumbingay nga si Kristo iyang gihigugma ang simbahan. Unsay gigamit niya nga pasumbingay nga si Kristo mao ang bana, ang asawa mao ang simbahan. So naa kanunay sa hunahuna ni Kristo ang kaminyoon. Og sa kaminyoon mga igsoon, gibutangan sa Ginoo og silyo, marka, timailhan, na usab ang panagway. Sama sa naitulo ka sakramento mga igsoon, nga ang panagway sa usa ka kalag mausab. Bunyag. Ang usa ka tawo makadawat ganig bunyag, ang iyang kalag mausab. Dili na gyud mabalik sa original. Nausab na. Kumpirma. Makumpirmahan gani ka ang tatak sa Espiritu Santo, di na gyud mawala nimo. Kung ikaw maordinahan pagkapare, di na gyud matangtang ang tatak sa pagkapare niya ng tawhana. Bisan pag mugawa siya pagkakatoliko, pare na gyud siya. Nabunyaga na gyud siya, nakumpirma na siya. Mo na tulo ka sakramento nga naay ginatawag nga karakter. Pero sa kaminyoon, gitawag kini sa sa mga theologian quasi karakter. Dili ni siya pareho sa karakter sa panagway sa bunyag, kumpirma og pagkapare, pero sa kaminyoon nausab na pud ikaw. Nga naman, usa ikaw katawo, usa katawo ang imong asawa, sa pag-atubang ninyo sa tubang sa pare, nahimo kamong usa na lamang kaunod. Usa ka unod plus usa ka unod, dili mahimong duha ka unod. Kundili usa ka unod ug usa ka unod gitipon mahimong usa lamang ka unod. 1 plus 1 equals 1. Dili 1 plus 1 equals 2. 1 plus 1 equals 1. Milagro na. So karon mutan-aw ang Dios sa usa ka minyo. Kung mutan-aw siya sa usa ka tawo, for example kay Brad Mario, dili si Brad Mario lang iyang makita, kundi apil ang asawa. Usa ka milagro nga di ninyo makita sa kaminyoon, ikaw usa na sa imong asawa, usa na lang kamo kaunod. The two become one. Mao na niingon ang Ginoo, therefore what God has joined together, mao gani kung unsay gitipon sa Dios, walay tawo nga makabuwag niini. And the two shall become one flesh. So they are no longer two, but one flesh. Okay? Kabalo ba mga igsoon, walay gahom sa kalibutan nga makapabuwag sa panagway sa gitipon sa Dios. Bisan pa ang Santo Papa, dili makapabuwag kung unsay gitipon sa Ginoo diha sa sakramento. Dili na ako nga pulo sa libro gina. Akong basahon. There is no power on earth, not even the Pope, who can dissolve the bond of marriage. Matthew chapter 19 verse 6. What therefore God has joined together, let no man put asunder. Okay. Pero ang simbahan naay gahom under special circumstances sa pagputol sa kaminyoon. May ha? Mau ba? Pwede di ay putlon sa
sa simbahan ang kaminyoon? Yes, under special circumstances. Yang uban rin, nalipay na, pwede di ay, nalipay na uban, no? No, unsa may under special circumstances? Kung ang kaminyoon dili sakramental, pareho sa kaminyoon sa duha ka wala na bunyagan, atheist o atheist, or wa mabunyagan be, Buddhist o Buddhist, wa mabunyagan sa Father, Son, Holy Spirit, nagpakasal sa huwes, pwede na siya putlon sa simbahan o kining isa, no? Pwede under special circumstances lamang, o ang canon lawyer lamang ang nakahibaluan ng special. Sa mga wala na bunyagan, parehos nga wala na bunyagan, okay? Next, pwede pag yun ma-dissolve ang marriage bisan pa nabunyagan ka mo, bisan pag nakasal ka mo sa pare, sacramental, bisan pag nakasal ka mo sa pastor. By the way, ang duha ka born again gikasal sa ilang pastor, sa mata sa Dios kinasal gyud sila, gikonsider gihapon kina siya sacramental marriage. Kung duha sila ka mga natao sila, nabunyagan sila nga mga protestante, for example, duha ka mga Pentecostal, binunyagan nga Pentecostal, nagpakasal sa pastor, sa mata sa Dios kasado gyud sila sacramentally. Okay? Mao kanay baruganan sa simbahan. Ang duha ka Katoliko gikasal sa pare, pwede sila i-dissolve ang ilang marriage, ihanaw ang ilang kaminyoon kung wala pagyud sila nakasulay bisag kausa ka dulog. Kung wala pa sila nag-sexual union, pwede pa buwagon. Pero kung nakadulog na sila, dili na pwede. Kung nakadulog na sila. Okay? So kung wala pa mo kadulog, di nagduha-duha mo, o hunong sa kadiyot, dayon na natin dili. Anyway, imposible ped, no? Posible pod nga di mo dayon kasagara, no? Dali na mangani, no? Anyway, bisan pag protestante, katoliko, kung sila nakadulog na, dili na pwede buwagon. Sila nahimo ng usa kaunod. So, sa Amerika, ginatugutan ang divorce o pagminyo o gotro. No? Mag-shooting take 2, take 3. No? Now, bisan pa ang gobyerno ni Tugot, gidivorce sila, giminyo sila, sa mata sa Dios, minyo gihapon sila sa ilang original nga partner. O sa ilang pagminyo og otro, sila nakasala. Mao ganin nga dili pwede mga lawat ang nagbuwag og nagminyo og otro, ang naglive-in og otro, kay sa mata sa Dios ang ilang sexual contact sa ilang bag-ong partner panapaw. Everyday sila ga panapaw sa kada contact nila. Mo nang in the state of mortal sin, dili pwede mang ngalawat. Okay? Legalize adultery ang gawas na. Nga mo ingon ta, grabe gini Katoliko, no? Kabalo ba mo nga simbahang Katoliko lamang nga panudlo nini? Nga dili gyud pwede buwagon, bugtong kamatayon lamang ang makapabugto sa kaminyoon. Okay? Mao nay balaod sa Ginoo. Og dili lang Katoliko, mao nay balaod gyud sa Ginoo. Og ang simbahang Katoliko lamang ang nagproklamar niini sa iyang kabubuton. Mayon kag grabe wa gyud exception. Wala gyud exception ang Ginoo sa mga, for example, sa mga sirkumstansya nga lisod kaayo. So atong isulti ang mga nagkalain-lain nga mga sirkumstansya. For example, usa ka bana ang iyang asawa na nalisuan og utok, pangisip, nabuang niya, na Alzheimer's, dili na mapuslan ang iyang asawa. Kanunay na lang niya
atimanon kada adlaw, hungitan, kay wa na may pangisip. Di giday siya pwede makaminyo og lain, kay wa naman ay pangisip. Di na bagyod. Ang uban, ang usa ka asawa nga gisigig kulata, sige kulata, palahubog, luoy kaayo. Di na giday siya pwede makapangitag lain nga mo palangga niya. Kana bugat man ang rason. Usa ka babae gikulata siyang asawa kanunay, or napoy lalaki nga gisigi kulata siyang asawa kanunay. Talaga sarap po na niwang lagi kayong laki, no? Nakoy kaila ginabunalag tubo sa iyang asawa. Or ang usa ka babae, asawa, gibayaan sa iyang bana, mikuyog sa laing lalaki. Ay, laing lalaki, laing babae. Niya, siya na lang usa ang nagpadako sa iyang mga anak. Dili ba luoy? No? So, kinahanglan mo minyo siya. Ug bag-o. Usa ng pamilya ang gibiyaan. Usa ka lalaki, bana gibiyaan sa iyang asawa, kay ang asawa materialistic or igaton nangitag laing lalaki niya, luoy kayo ang bana, di na lang gid siya pwede mangitag bagong asawa. Ang tubag mga igsoon, hantod nga buhi ang imong partner, dili gyud. Sa tanan niini, hantod nga buhi ang imong partner, dili gyud ka pwede. Mingon na yuban, ay patyon na lang na inamo. Ayaw pod. So, may igsoon, for example, kung giabuso ka para maproteksyonan nimo ang imong anak o ang imong propiedad o imong kinabuhi, pwede gyud ikaw makahimo og legal separation. Wala nagingon nga ang simbahan nga pag-agwanta lang day, pakulata lang tungod kay kanang maumang ginay balaod simbahan nga agwanta lang hantod mamatay ka, wala, dili na maitudlo sa simbahan. Pwede nimo siya biyaan, mag-file ka og legal separation, muuli ka sa imong asawa, muuli ka sa imong ginikanan, ipapriso nimo siya, pwede. Pero dili ka pwede modawat og bag-ong mangulitaw nimo. Pwede nimo siya bulagan, biyaan, pwede. Pero hantod nga buhi ang imong bana o ang imong asawa, di ka pwede magdawat og mangulitaw nimo. Dili ka pwede mosulod og bag-o nga relasyon. Amen? Kung ang usa ka gibiyaan mo sulod sa bag-ong relasyon, pag-uuban, siya iyang giputol ang iyang relasyon sa Dios. Kaya nga naman, sa atong mahinumduman, ang pagtulunan sa Dios bahin sa kaminyoon sa sexual marriage, balaan, sagrado, pinakasagrado, o stricto yung kaya ang ginawa ini, o iya ginang gipanindugan nga di gyud pwede buhagon. So, tungod kay seryoso ni nga bagay, kung imong lapason ang iyang kasuguan ini, imong giputol ang imong koneksyon sa Ginoo, ang imong pag-amigo sa Ginoo. Imong kamo nga nag-uban, you cut off your relationship to God, meaning you are of a mortal sin. O kung kamo mamatay ni ana nga sitwasyon, dili kamo makasulod sa gingharian sa Dios. Bisan pag-unsa ka kabuutan, bisan pag moingon kag pila ka libo ka tawo imong gitabangan, kung mamatay ka sa estado nga ingana, di gyud ka kasulod sa langit, pustahan pa imong kalag. No? So bisan pag, for example, so
Kung di gid ka kagwantay, mo yung gibiyaan og mas guwapa, mas buutan, og mas sexy, og mas feeling nimo nga mas compatible mo, imong gibiyaan nimo asawa. Imong gibaylo ang pila ka tuig. Malipay ka. Oh, uban nimo mas guwapa. Enjoy ka. Mas enjoy gyud ka ani niya. Pila man ka tuig inyong pag-uban? Layo na ng 20 ka tuig, 40, 60 ka tuig. Imong gibaylo ang millions of years nga kalipay sa langit niining panandaliang kaligayahan. Of course, mga igsoon, of course, ang simbahan mibati sa gibati sa mga pila ka mga nag-antos nga mga bana ag asawa nga gibiyaan, gisakit, giluib, nagkasabot sa gibati ang simbahan. Apan dili pwede gubon ang balaod sa Dios. Atong pasabton nganong mao ka na ang balaod sa Dios. Para ang bata mo dako nga balanse ang iyang pangutok, complete person, psychological, intellectual, emotional, spiritual. Nanginahanglan siya og duha ka haligi. Nanginahanglan siya og amahan og inahan. Sa iyang pagdako, kinahanglan gyud para maproteksyonan kini. Mao na nga ang balaod sa Ginoo, di gyud pwede buwagon ang banag asawa. Kaduha, bisan pag wala mo'y anak, kanang panag-uban ninyo, kanang inyong adjustment, kanang inyong nga away, kanang inyong pakipag give and take, panagsabot sa mga kakulangan sa usa, proseso na siya. Usa na ka proseso nga maagian sa magtiayon nga para mahimo kamo, matransform kamo, mahimong balaan. Dapat maagian ninyo ng mga kalisod. Pero di po ta nangitag kalisod, ha? Pero maagian gina kasagaran. So kina nga proseso sama sa usa ka alibangbang nga para di ba, primero ulod mo na, kadugayan mosulod siya dito ato iyang bulak balay-balay. Tapos pagkadugayan pila ka bulan siya nga sulod sa iyang balay-balay, huot kaayo, proseso lisod kaayo, mugawas siya kadugayan, mugawas sa iyang pako, mahimo siyang alibangbang. Lisod kaayo nga proseso nga one time na sa katao, iyang gitan-aw kining ginatawag nga kokon sa alibangbang. Yan, isa kadlaw nikita niyang alibangbang ni gawas, mugawas na panahon na nga mugawas. Naglisod gyud siya og gawas, naluoy ang tao. Para di siya maglisod og gawas sa iyang kukon, nakuha siya gunting, gigunting niya ang kukon para makagawas siya sayon. Natingala siya, niabot nilang pila ka semana, ang alibangbang walay pako. Nganong wala man siya natubuag pako? Kay di ay katong proseso nga maglisod siya gawas, atong huot kayo nga piit kayo nga kukon, importante dito nga proseso para ang fluid sa iyang likod mapisat o muadto dito sa para mahimong pako. Importante dito nga proseso bisag lisod para mahimong pako. So iyang gipasayon, iyang giputol, wala na tubuag pako. So kanang mga kalisod sa pag-adjust sa usag-usa sa kaminyon, importante na siya nga proseso kadugayan nga mahimo myud mong hingpit nga usa. Kita mo ang mga tiguang nga mga successful marriage, wala na sila naabot niya ng pagka-successful sayon. Miagi na sila bagyo. Miagi na sila kalisod. So, mao na mga igsoon, para masigurado sa Ginoo nga kini nga proseso malingkawasan, masurvive, masugakon sa magtiayon, iyang gihimo nga forever permanent.
Kay kung dili permanent, sayon ra kayo. Pag abot sa panahon sa pila ka tuig nga magbagyuhon ang inyong kaminyoon, kung ikaw gahuna-huna nga pwede ra di ay ka makailis og asawa, ilis og bana, sa usa pa lang ka pagpakita sa problema, surrender na dayon. Wa na ko'y gana. Maot na ka. Ano? Baho kag utot. Di na ko. Mo ilisan na nako. Naapay mas gwapa oh. Naapay nga mo kagwanta man ko nimo. Pero kung ang imong mentality, patay. Wa na gid ni uli ay. Ingon na Ginoo, forever gid ni. Pero kung makauna-una ka nga forever gid ni, agwantahon lang ginako ni forever. O na nga mo survive. Pero kung sa imong una-una, sa likod sa imong una-una, pwede naman di ay. Kung ang balaod sa simbahan, pwede di ay, wa gyoy muluntad. Kaya bisag unsa kagwapa sa imong asawa, kadugayan mo, maot kina. Labi nang minaldita, lami kumuto ng naong. No? So, ang kaminyoon mga igsoon, nga forever, nga one woman, one man, natural gid kayo na sa tao. Nakasulat na sa kasing-kasing sa tao. Tudluan man nimo o dili ang tao, ang babae nga makakita nga mag-igat-igat ang iyang uyab o ang iyang bana sa ubang babae, bation gyud og kasakit. Tudluan man nimo o dili, bation gyud og kasakit. Ang usa ka lalaki nga makita ang iyang asawa nga gakos-gakos sa uban, bation gyud og kasakit. Tudluan man nimo o dili. So meaning, naagid sa kasing-kasing sa tao nga gusto niya ang iyang partner sa ihar gyud. No exceptions. No? So, kung naa sa hunang-huna sa tao nga wa nagiday ni pwede mauli, so imo na lang yun ng para sa ng tao, survival skills. Butang nimo sa kalasangan. Ang iyang ipabalo nimo kutsilyo lang, isa ka tubig o higot. Kung unsay naa niya, gamiton na lang niya. Unsaon tayo, maora man niya. Maora niya gamiton para makasurvive. Kung gustuhon pa lang niya, tagaan na siya, naa siya yung mga hamburger, o sa truck nga pan, pwede niya gamiton. Pero kung mao lang ginang gihatag niya, mao na lang ginayang gamiton. So, kung unsay naa, sulti sa usa ka pare, kung unsay naa sa imong asawa, palambuon. Kung unsay naa sa imong bana, palambuon. Di kay mangita ka baka lahi. No? Saon naman. Okay. So, mauingon ang uban. Ang rason ako, dapat pwede buwagon ang mga magtiayon nga madakpan nga nangabit or nangulata. Sayo pangigsoon. Kung maunay rason nga pwede buwagon sa simbahan ang nangabit o nangulata, sayon kaayo mohatag og ebidensya. Ay, pwede di ay buwagon sa pare kung pangbabae ko, di mamabae ko, kay pagpababae, nanay ebidensya, pwede na may buwagon. Pwede na may buwagon, Father, kay nanay kuan. Or, kung di maging siya gusto mga babae, pasagdan niyang asawa, di niya tagdon. Hantod ang iyang asawa, di niya kagwanta, natintal na lang yun og panglalaki. Mungkin na siya, hehe, nang lalaki siya. O, pero, imong gituyo. Sayon kayo mohatag og mga rason. No exception. Ang mga tao nga nagasulti, no? Nganong ang mga inosente ato mang silutan sa sala sa uban. Murag parehas lang ang gisulti nato nga mubuhat kitag maayo, buhaton nato ang kabubuton sa Ginoo kung sayod. Kung lisod gani, dili nato tumanon ang kabubuton sa Dios. Murag pareho lang imong gisulti ni ana. Buhaton lang nato ang pagtulunan sa Dios kung sayon para nato. Kung lisod na gani, pwede natong dili sundon. Murag mauna ang atong gisulti. Huh? Kung mauna, di katong mga martir katong nagpakamatay para sa Dios sa ngalan ni Hesus,
Mura to sila mga buang-buang. Anong nagpakamatay pa man mo? Si Saint Thomas More, giputlag ulo sa hari. King Henry VIII, tungod kay wa siya mauyon nga si King Henry VIII, iyang gibuwagan ang iyang asawa, ang iyang asawa, o naminyo siya kay Anne Boleyn. Wa siya mitugot, wa siya ni attend sa kasal. Nang luod ang hari, giputlan siya ulo. So, kung buang-buang na ito si Saint Thomas More, ang mga kuha na to, kung pwede raman di ay buwagon, no? So para sa mga gibiyaan nga nag-agwanta, nag-antos ang Ginoo, wala na ay mas nakasabot pa sa ilang sitwasyon labaw sa Ginoo. Mayon tag kinsa may nakasabot nila, ang Ginoo nakahibalo sa ilang gipasan nga krus. Tunood, ang bata nanginahanglan og bag-ong amahan, pero dili kini makalabaw pa nga ang bata nanginahanglan sa Ginoo. Mas labaw ang iyang panginahanglanon sa Ginoo kumpara sa usa ka bag-o stepfather, no? Ang Ginoo mohatag og grasya sa mga single mother, single father, basta tumanon lang nato ang iyang kabubuton, dili pasagdan sa Ginoo. Amen? Okay, one last note. Unsa may kuan ani, practical application ani mga igsoon. Ako basahon. A Catholic should never in good conscience keep company with a divorced person whose true wife or husband still lives. Kung kabalo ka nga kining tawbayhana o lalaki kasado, ang iyang asawa buhi pa, ang iyang bana buhi pa, dili ka pwede bisan pag makipag-date. Mag-uyab mo, may uyab pa man mi, wa pa man mi nagpakasal, uyab raman mi. Girlfriend naman o boyfriend, mortal sin. Why? Tungod kay imong gibutang ang imong sitwasyon. What if ma-inlove ang usa ka babaeng buwag nimo? Ma-inlove siya o dili na mo matukang. Huh? So, it is a grave sin. Such company keeping is of itself ordinarily a grave sin, even though marriage is not intended. Okay? Example, duha ka dili kinasal sa simbahang Katoliko. Wala pa mabunyagan, nagpakasal sa huwes. Huwes pa niyo. Mubuwag sila. Mubuwag sila. Imong minyuan katong babae nga nagbuwag, dili gyapon pwede. Okay? Dili gyapon pwede. So diha sa tataman, we still have 10 minutes.